Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw gikan sa atong amahan o gikan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mayong hapon kanatong tanan, aniya na usab kita ni atong tulumanon ang pulong sa Dios og ato nga pagadaygon, pagahimayaon, pagapasalamatan ng ato nga amahan nga siya nagahatag na usab kanato nini nga lain nga kahigayunan din kita makahimo ni ining ato nga programa para sa iyang kahimayaan. Ang Dios unta gayod ang mahimaya, madaig nining tanan, siyang mapasidunggan ni ining atong programa, ni ining atong tulumanon karon ang pulong sa Dios. Siya man kini nga pulong o kini magahatag unta kaniya sa tanan nga pagpasidungog o kita nga mga maminaw makaangkon usab sa mga panalangin gikan sa ato nga makagagahom. Mayong hapon kanatong tanan o ginang hinaut ako nga nakamu karon sa maayo nga panglawas. Kung ado naman kita'y mga balatian, nagaampo ako nga ang Dios magatagbo sa ato mga panghangyo o pag-ampo nga kita ulian aron maanda mga atong kaugalingon sa pagpaminaw nini nga atong tulamanon ang pulong sa Dios. Og nini nga hapon aduna na usab kitay usa ka importante nga pagahisgutan ug kini mao ang bahin sa pagkabalaan. Karon nga panahon ini nga kasi sa kalibutan nga atong ginapuy-an, mas daghan ang gusto sa kalipay kaysa pagkabalaan. O ang pagkamalipayon mo ang gipaninguha sa tanan, mao bitaw nga daghan sa mga katawhan gusto nga magkabaton og dagko nga mga posisyon, daghan og kwarta, daghan og mga bahandi nini nga kalibutan kay ang ato nga gipangita ang ato nga kalipay. Ang pagkamalipayon mao ang number 1 nga ginapangita sa tanang mga katawhan. Apan ang gipangita sa Dios para sa mga katawhan mao pagkabalaanon. Ang pagkabalaan busa ang ato nga programa karon, ato nga tituluhan og ang pagkabalaang pagkinabuhi, ang pagkabalaanon nga pagkinabuhi. Ang balaanong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan mao ang gusto sa Dios kanatong tanan. Ang balaanong pagkinabuhi usa ka importante gayod nga pagpakita ang kita tinuod iya sa Dios. Ang balaanon nga pagkinabuhi mausab ang pagpakita nga kita nagalakaw gayod padulong sa gingharian sa Dios. Dili kini usa ka requirement aron kita mahimong mga Kristohanon, dili kini pamaagi aron makaabot kita sa langit, kundi mao kini ang mga timailhan, mao kini ang mga makita nato nga mga pruweba, ebidensya nga kita iya gayod sa Dios.
ang balaanong pagkinabuhi o kini atong pakutloon gikan sa pulong sa Dios nga mao nga atong pagahisgutan karon. Og sa dili pa kita magpadayon ato nga basahon ng ato nga verses dinhi nga ato nga pagakuhaan og kini gikan sa Roma 6. Roma 6. The book of Romans chapter 6, the epistle of Paul to the Romans chapter 6. Roma 6. Ug akong pagabasahon sa inyo kini, medyo taas-taas kini apan mahinungdanon nga ato nga pagabasahon aron atong masabtan ang kagustuhan sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Unya aduna pa kitay mga lain nga mga pagakuhaon nga mga bersikulo nga mao ay magpakita unsa gayod ang mahinungdanon sa pagkabalaanon sa matag kinabuhi nga sa mga Kristohanon nga napakaron din sa kalibutan aron kita mahimong suga sa uban og mahimo sab nga testimonya sa kay sa Ginoo sa iyang pagka maygugmaon og labaw sa tanan ebidensya nga kita iya gayud sa Dios ug kita nagalakaw sa dalan padulong sa iya nga gingharian. Ang pulong sa Dios. Roma 6, akong pagabasahon sa inyo, ug mingon din unsa man ang atong isulti. Magpadayon ba kita diha sa sala, aron ang grasya mudagaya? Ang Dios dili motugot, unsaon man nato nga mga patay na ngadto sa sala, sa pagpadayon sa pagkinabuhi diha ni ana. Wala ba kamo mahibalo nga ingon kadaghan kanato nga gibaptismuhan ngadto ni Jesus Kristo, gibaptismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa baptismo ngadto sa kamatayon aron sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan bisan sa ingon kita usab kinahanglan magalakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. Kay kung kita natanom pagtingob diha sa pagkasama sa iyang kamatayon, kita usab diha sa pagkasama sa iyang pagkabanhaw. Nga nahibalo ni ini nga ang atong daang pagkatao gilansang sa cross uban kaniya aron ang lawas sa sala malaglag aron sukad karon kita dili moalagad sa sala. Kay siya nga patay nahigawas na gikan sa sala. Karon kung kita patay uban ni Kristo, kita nagtuo nga kita usab mabuhi uban kaniya. Nga nahibalo nga si Kristo ingon nga nabanhaw na gikan sa mga patay dili na mamatay pa. Ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Kay diha nga siya namatay ngadto sa sala. Sa makausapan diha nga siya nabuhi ngadto sa Dios. Sa sama nga pag-iisipan ninyo usab ang inyong mga kaugalingon nga patay na gayod ngadto sa sala. Apan buhi ngadto sa Dios pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. Busayaw tuguti ang sala nga muhari diha sa inyong may kamatayon nga lawas aron kini inyong tumanan sa mga pangibog niini. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas ingon nga mga galamiton sa pagkadili matarong ngadto sa sala. Apan itugyan ang inyong mga kaugalingon ngadto sa Dios sama ni adtong mga buhi gikan sa patay o ang mga bahin sa inyong lawas ingon nga mga galamiton sa pagkamatarong ngadto sa Dios. Kayang sala dili makahari ibabaw kaninyo kay kamo dili ilalom sa balaod apan ilalom sa grasya. Nanunsa man magpakasala ba kita tungod kay kita dili na ilalom sa balaod apan ilalom na sa grasya? Ang Dios dili motugot. Wala ba kamo mahibalo nga sa kang kinsa kamo nagtugyan sa inyong mga kaugalingon nga mga sulugoon sa pagsugot iyang mga sulugoon kamo ngadto sa kang kinsa kamo nagsugot kon sa sala ngadto sa kamatayon o sa pagkamasinugtanon ngadto sa pagkamatarong. Apan ang Dios pasalamatan nga kamo kaniadto mga sulugoon sa sala apan kamo nagatuman gikan sa kasing-kasing ni anang sumbanan sa pagtulunan nga gitugyan na kaninyo. Naningon nga mahimo ng gawasnon gikan sa sala, kamo nahimo ng mga sulugoon sa pagkamatarong. Ako nagsulti subay sa kinaiya sa mga tao tungod sa kahuyangon sa inyong unod, kay maingon nga kamo nagtugyan sa inyong mga bahin nga mga sulugoon ngadto sa kahugawan ug sa kadautan ngadto sa kadautan sa samang paagi karon itugyan ang inyong mga bahin nga mga sulugoon sa pagkamatarong ngadto sa pagkabalaan. Kaysa diha nga kamo sulugoon sa sala
kamo gawas nun gikan sa pagkamatarong, nan unsa ang bunga nga inyong nabatunan ni adtong mga butang nga sa diin kamo karon na ulaw, kay ang katapusan ni adtong mga butanga mao ang kamatayon. Apon karon ingon nga gihimong gawas nun gikan sa sala ug nahimong mga sulugoon sa Dios, kamo nagbaton sa inyong mga bunga ngadto sa pagkabalaan ug ang katapusan kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. Amen. Dalay ko ng Dios ni ining iyang gipabasa kanato nga ang iyang pulong nga iya gayud nga gi-inspire o gi-preserve. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, o Dios nga labing gamhanan, Ginoo nga mao ang amo nga patukuranan, ikaw ang naghimo sa tanan, ikaw ang mugna ni ini nga kalibutan bisan pa ang kawanangan. Walay nahimo kundili gihimo nimo, walay nahimo kundili imong gimugna. Kundili ikaw Dios nga nagahatag kanamo nini nga kinabuhi, wala kami dinhi karon. Busa nagapasalamat kami nga ikaw mao ang amo nga Ginoo. O karon nagapaduol kami kanimog nagahangyo nga ikaw na usab magapaminaw kanamo, nga imo kaming tagbuon sa imong madagayaon nga kasing-kasing sa paghatag kanamo sa imo nga dako nga pagpanalangin, aron mas daghan pa ang makabaton usab sa grasya sa kaluwasan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo. Amo nga giampo nga ikaw magapanalangin sa matag usa karon nga naminaw, kami nagaampo nga ikaw usab magaabre sa ilang kasing-kasing ug unahuna. Ug nagaampo ako Ginoo nga imong abrihan usab ang akong mga baba aron magaistorya magasulti sa mga pulong nga gikan gayud kanimo. Hinaot walay pulong nga mogawas sa akong baba kundi kana lamang nga gikan kanimo nga mao gayud ang kamatuoran ug mo'y magdala sa mga katawhan diha sa tubangan sa imo nga bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo, kami magakinabuhi hangtod sa kangturan uban kaniya didto sa imong gingharian. Amo giampo Dios nga ikaw magapakamatarong sa tanan nga mga wala pa makaila kanimo pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesus Kristo. O ginaot nga katong mga Kristohanon nga medyo nawala o nabugnaw sa ilang pagpangalagad, ikaw Ginoo magadala kanila pagbalik ug maglig-on kanila sa pagsunod kanimo. Amo giampo gihangyo kining tanan diha lamang sa imong bugtong anak, among mangluluwas o Ginoo si Ginoong Hesus Kristo. Amen. Daghang salamat sa inyo nga pagpadayon sa paminaw nining ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. O pinaagi ni ini daghan kitag makutlo nga mapagtulunan nga maoy maghatag kanato og kalig-on sa ato nga pagsunod, pagtuo ug pagkinabuhi alang sa atong Ginoong Hesus Kristo. O karon nga hapon ako nga na-mention kaganina nga maghisgot kita sa bahin sa pagkabalaanon nga pagkinabuhi. Ug mao kana ang kulang karon sa daghan nga mga katawhan ug wala na gi-desire pa sa mga Kristohanon. Busa ato nga tan-awon unsa ang kagustuhan sa Dios, ang ato bang pangitaon ng atong pagkamalipayon o nga ang ato baka nga pagkabalaanon. Busa karon nga hapon paminawan ninyo kini ug masadili pa kita magpadayon sa ato nga mga paghisgot ni ini ato una nga paminawon kining una nga hymn nga ato nga pagapamalandungan karon, kining gikan sa usa ka alawiton, Come Thou Fount. Come Thou Fount. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of gladness grace. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount and fixed upon it, mount of thy redeeming love. Here I raise my Lebanon
to grace, how great a debtor daily I'm constrained to be. Let thy goodness like a fetter bind my wandering heart to thee. Prone to wander, Lord, I feel it, prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts above. Ang pulong sa Dios, magapadayon kita sa atong atulumanon karon nga hapon ug ato nga paminaw na usab ang mga paghisgot nining atong tulumanon nga gitakda kanato karon nga mao ang usa ka pamalandong bahin sa pagkinabuhing balaanon, ang balaanong pagkinabuhi. Og ato nga pagkatan-awon kini nga mao sa tulo ka aspeto nga ato nga pagpamalandungan kini, ang usa mao kini ang longing ni Ginoong Jesucristo, the longing of Christ. Unsa kaning longing, the desire, mao kini ang iyang gusto, mao kini ang iyang tinguha, mao kini ang iyang katuyuan ngano nga miani siya dinhi sa kalibutan nga kita makabaton og balaan nga kinabuhi. Wala siya muani para kita malipay, madato o magmaya, kundi miani siya aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Ang pagkabalaanon sa kinabuhi sa tao mao ang number one nga gusto sa Ginoo aron kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan uban kaniya. Ikaduha usab nga atong pagahisgutan karon nga atong pagkuhaon dito sa ikaduhang Korinto nga nagahisgot kini pinaagi sa gugma ni Ginoong Jesucristo. Dili lamang the longing of Christ, but the love of Christ. Ang gugma ni Ginoong Jesucristo. Ang gugma niya nga mao iyang gipakita kanato nga siya sa iya nga pagkamahigugmaon mihalad sa iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo, og tungod sa iyang gugma kita iyang giluwas, og dili lang kita niya gitagaan sa kaluwasan, nagpadayon siya paglig-on kanato, paghatag kanato sa mga panginahanglanon nato sa atong matag kinabuhi, o iya kita nga gipreserbar tungod kay siya Dios nga mahigugmaon, Dios nga mohatag kanato sa iya nga plano nga mao kita magauban kaniya hangtod sa kahangturan. The love of Christ. Ikatulo nga bahin ini atong pagkatan-awon kining the life eternal in the Lord Jesus Christ. O kini nga kinabuhi nga walay katapusan, mao kini ang usa-usab nga makadasig kanato. Ngano pa man nga ato pa mang ihalad ang atong kaugalingon sa pagpakasala. Ngano mga ato mang alagaran ang kaaway, ang yawa nga maoy magadala kanato ngadto sa iya nga impyerno. Ngano man nga ato siyang pagasundon nga kita gihatagan naman niya og kinabuhi nga walay katapusan ngadto sa iyang gingarian. Kita kasiguruhan na gyud aduna nay 100% nga security ang ato nga kasiguruhan nga kita magauban sa ato nga Ginoo. Apan nganong tumanon nato katong wala magahatag kanato niini nga pabor. Nganong atong pagasundon kanang kaaway nga maoy gusto mo dala kanato didto sa kalaglagan. Kini nga tulo mo ay atong pagpamalandungan karon, og dili kita maglangay sa una nato nga bahin, mao kini ang atong pag-consider nga mao kini ang longing ni Ginoong Jesucristo. Mao kini ang iyang ginatinguha. Ug mao kanang atong nabasa kaganina sa atong nga mga pagbasa ni sa Roma 6, bisan pa sa mga sinugdanan nga bahin ni ini, ato nga nabasa nga ngano pa man magpadayon ba kita diha sa sala aron ang grasya mo dagaya, dili kana mao ang katuyuan sa Ginoo. Ang grasya ang gipadagaya aron kita mawad-an sa sala, aron kita dili na pasaylo, o aron kita dili na tagaan sa silot sa itong mga sala, aron kita mapasaylo sa itong mga kasalanan. Mao na ang gusto sa Ginoo. O tungod sa iyang pagsakripisyo, tungod sa iyang kamatayon, kita gitagaan niya sa kapasayloanan. Ug mao kanang katuyuan sa Dios. Dili niya gustong ipakita niya ang iyang grasya diha taliwala sa ato nga pagpadayon sa pagpakasala. Ug mao kana ang problema karon sa daghan nga mga katudloanan sa uban nga mga simbahan. Diin anang emphasis diha sa unsa ang nahimo na ni Ginoong Jesucristo, ug tungod kay nahimo na niya ang iyang kamatayon dito sa cross
luwas na sa mga katawhan nga nituo kaniya, ang mga niluwas niya pwede na magahimo pagpadayon sa sala. Total gibayran naman kanina Ginoong Jesucristo. Dili ka na mao ang iya katuyuan. Gani ato dinhi nga nabasa ni Pablo, ingon siya, ang Dios dili motugot ni ini nga magpadayon ba kita diha sa pagpakasala tungod kay ang grasya mo dagaya kung kita daghan og sala. Dili motugot ang Dios nga mao pagini atong pagahimuon. Unsaon man nato nga mga patay na ngadto sa sala sa pagpadayon sa pagkinabuhi diha ni ana. Kung tinuod kita niluwas niya, tinuod nga iya kitang gitagaan sa grasya sa kaluwasan, unya patay na kita diha sa sala, ngano pa man nga atong pagasundon, pagatumanon o paghigugmaon ang kasalanan. Ngano pa man ato kining paghimuan sa pamaagi nga kita makasala, ngano pa man ato mang pangitaon kining makasalanan. Ug mao kana atong manotice atong kinabuhi nga napagyapon ang ato nga lining, napagyapon ang atong paggusto maong ato nga mga tinguha. Ang tinguha sa Dios ang iyang alongin nga kita mabag-o, makabaton og kinabuhi nga limpyo o balaan, apan ang kinabuhi sa tao nga naa gihapon sa kasalanan na ang iyang gusto sa pagpakasala. Naa gihapon mabira kita sa pagpakasala. Naa gihapon ang tentasyon nga mosulod kanato sa atong una og kasing-kasing nga kita maghimo og sala. Apan ingon dinhi ang Dios dili mo tugot. Unsaon man nato nga kung kita patay na diha sa kasalanan, unsaon man nato paghimo sa mga butang nga makasasala kung kita patay na niini. Nagpasabot lang ka na nga kung ato gayon nga gigugma o paghimo o kanunay natong ginahimo ang mga kasalanan nga wala pa kita diha sa Dios, ug mao kana ang dako nga delikado, mao kana ang dako nga kahadlok bisan sa matag usa nato naunta na nga kahadlok na nang pag-ampo nga sa panahon nga kita makasala makapangutana kita sa Dios, imo bagyud ako, naa bagyud ka ako diha sa imong listahan, ngano pa man nga nagpabilin pa man gihapon ako sa paghimo balik-balik nini nga sala, nga mo'y nag-ut-ut, nagluya kanako, naghatag kanako og discouragement, naghatag kanako og walay gana sa pagpangalagad tungod sa daghan nga mga sala nga akong nabuhat. Ngano man nga magpabilin pa man kita niana. Ug mao ka nang maghatag unta kanato pagpahinumdom nga kita dapat diha sa usa ka Kristohanon nga kinabuhi ana na magalakaw sa pagkabalaan sa ato ang kinabuhi. Yes, makakasala kita. Wala ay tawo nga dili makasala. Yes, makahimo gyapon tag makasaypanan pagrebelde gani atubangan sa Dios. Apan naa diha ang pagbadlong sa Ginoo ug sa ato nga pagkamata, sa ato nga pagkabantay, sa ato nga pagkahinumdom, ato nga mabantayan o makit-an nga oy dili man na dapat nako ang gibuhat, dili man na dapat nako ang ginahimo. Ako sa nakakristohanon, ako sa nakanak sa Dios. Umaw kanay maayo kaayo nga di mailhan nga kita gayud iya tungod kay kita makahibalo na, makabantay na ang atong gibuhat dili na iya sa Dios. Ug busa mi padayon gani dinhi si Pablo sa iyang paingon, wala ba kamo mahibalo nga ingon kadaghan kanato nga gibaptismuhan ngadto ni Jesus Kristo, gibaptismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Ang iyang pagbautismo dinhi mo ang iyang paglimpyo kanato. Ang bautismo usa ka significant kaayo nga pagpakita, pagpaila. Mao ni ang mga timailhan, usa kini ka timailhan, usa kini ka sakramento. Timailhan nga kita gilimpyuhan na pinaagi sa itong mapagtuo o gilimpyuhan pinaagi diha sa pag-ila kang Ginoong Jesucristo. Umaw ka ng ato nga tinguha nga magkinabuhi og maayo og matarong tungod kay na-identify kita sa Dios. Ato na nga gideklarar publicly diha sa tubangan sa mga katawhan sa dihang kita gibautismuhan, kita iya sa Dios. Kita nagasunod sa Ginoo, kita ato nga gihatag atong kaugalingon sa pag-ila kaniya nga maong ato nga mangluluwas. Pan ngano pa man nga ato mang balikan ang atong mga kasalanan. Pan mao ka nang ato na eksperyensya. Dili lamang kamo kundi ako usab na ang atong mga kasalanan nga mo'y nagabalik-balik sa paghatag kanato kasamok, nagtudlo kanato, nagahatag kanato guilty feelings sa atong kasing-kasing nganong ato pakining gihimo kining mga klase sa sala. Umaw ka na ang pahinumdom kanato sa pagduol diha sa Dios o pagpangayo pasaylo, pagpangayo kaniya og tabang nga kita maglig-on diha kaniya. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa baptismo. O kini nga paggalubong nagpakita kini nga kita patay na diha sa kasalanan. Dili kini pasabot nga kita umol palubong dito sa tubig kundi magpakita kini nga kita wala na, gikuha na, patay na.
ang tao nga tinuod patay na gilubong, dili siya pwede ilubong kung medyo na kuyapan lang o gihimatay lang o na medyo nawad-an o panimuot, dili siya pwede ilubong, buhi pa siya. Apan kung patay ka na, pwede ka nang ilubong. Busa sama kay Ginoong Hesukristo nga siya namatay dito sa cross, gilubong siya. Ug sama nga kita nagatuog, nagahigugma kang Ginoong Hesukristo, ang atong kasing-kasing wala na usab diha sa pagpakasala. Patay na ug gilubong kini ug tungod kay kita gilubong uban sa baptismo na dinhi aron sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan, bisan sa ingon kita usab kinahanglan manglakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. Magapuyo na kita sa kabag-o sa kinabuhi. Magpuyo na kita sa kabag-o sa pagsunod kang Ginoong Hesukristo. Magapaninguha na kitang atong kinabuhi pag gamiton sa Dios nga mao'y maghatag og maayong timailhan nga aduna gayoy dalan nga pag ubanon o ubanan diha sa mga kanakan sa Ginoo. Ubo ka ng ato nga tinguha nga ato nga pagasundon kanang straight and narrow way, usa ka dalan nga dili daghan ang nagauban gani kanato apan naa diha ang pagkabalaan. Umingon pa dinhi sa versikulo 5, kay kung kita natanong pagtingod diha sa pagkasama sa iyang kamatayon, kita usab diha sa pagkasama sa iyang pagkabanhaw. Ug mausab kini atong tan-awon unya, the life eternal in Christ. Nga tungod kay kita iyang pagkabanhawon, tungod kay kita iyang gisaaran sa pagkabanhaw, nganong ato pang ibalik ang atong kinabuhi ngadto sa usa ka kinabuhi nga dili mabanhaw, madunot lang hangtod sa kangturan og pagasunogon didto sa linaw nga kalayo. Gitagaan na kita sa grasya. Din kita nakahibalo nga adunay pamaagi nga kita makaangkon og sa kaluwasan nga dili na gayud makuha o dili na gayud mahimo pa nga kini pagkalimtan o pagwalaon kun dili kini magpadayon tungod kay kini mao ang tinguha ni Ginoong Hesukristo. Ang iyang longing kanato nga mao ang pagluwas kanato, ang iyang pagluwas kanato nga kita iyang pasayloon, iyang limpyuhan ug iyang ipreserbar aron unya kita sa panahon nga kita pagadalhon na didto sa iyang gingharian anang ato nga kalimpyo, dili tungod kay kita naghilimpyo sa atong kaugalingon kundi dili gilimpyuhan kita totally perfect diha kang Ginoong Hesukristo. Busa ato nga tan-awon kini, ato nga hinumduman kini nga dako nga pabor nga gihatag sa Dios kanato diin kita makapadayon sa pagsunod kaniya nga balaanon o sa kabalaanon pagkinabuhi pinaagi sa paghinumdum sa unsa gayud ang gusto sa Ginoo kanato, unsa ang longing diha sa iyang kasing-kasing aron kita matagaan o kinabuhi nga magasunod magasimaya kaniya, magadaig kaniya. O sa atong pagpadayon ato una nga paminawon kining sunod nga lawiton, take time to be holy. Take time to be holy. Take time to be holy, speak oft with thy Lord.
soul. Ich thoughte, ich motive beneath His control. Thus led by His Spirit to fountains of love, thou soon shall be fitter for service above. Ang pulong sa Dios og ato nga padayunon ng ato nga gisgutan kaganina, atong nahisgutan nga mao kanang longing ni Ginoong Hesukristo, ang iyang kagustuhan, ang iyang katuyuan nga kita matagaan sa pagkalimpyo, iyang gipakamatyan dito sa cross ang atong mga kasalanan, gibayran niya ug tungod sa iyang pagbayad niini kita dili na mahigugma unta balik sa mga sala. Kay mao kinang ginadumtan, mao kinang gikamatyan, mao kinang hinungdan ngano nga atong Ginoong Hesukristo dito sa cross nag-antos o gilansang siya dito og namatay siya, gilubong o sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Na miagi ang iyang kalisdanan, miagi ang kalisod sa iyang kinabuhi diin siya nagpuyo sa mga kuweba, sa mga panahon nga naalang siya sa harden, apan ang Dios mipadayon sa paghimo ni tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. The love of Christ. Ug unsa kining love ni Kristo dinhi? Ato nga mainumduman nga sa 2 Corinthians, sa ikaduhang Korinto, gikan sa kapitulo 5, akong basahon dinhi gikan sa 14 ngadto na dayon sa ubos ug mingon dinhi, kay ang gugma ni Kristo nagapugong kanamo tungod kay kami sa ingon naghukom nga kon ang usa namatay alang sa tanan mga patay na. O nga siya namatay alang sa tanan aron sila nga buhi kinahanglan nga sukad karon dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon apan alang kaniya nga namatay alang kanila og nabuhi pag-usab. Tungod nini sukad karon kami wala nay tawo nga giila subay sa unod. Oo, bisan nga kami nakaila na ni Kristo subay sa unod, apan sukad karon kami wala na nag-ila kaniya. Busa kon si bisan kinsa nga tawo na ni Kristo, siya usa ka bag-o nga minugna. Ang daan nga mga butang nangawala na, tan-awa ang tanang mga butang nga bag-o na. Ug mao kini ang iyang gipakita dinhi, ang gugma ni Kristo mao ang nagapugong kanato. Ang gugma ni Kristo mao ang nagasanta kanato. Ang gugma ni Kristo mo nagapahinumdom kanato nga dili na nato balikan pa ang kanhiay nato mga kasalanan. Siguro na-experience ninyo ang dako gayud nga mga tentasyon, labi na sa mga sala nga ato nga i-consider sa unang gamay lang, dili gani sala o mga panahon lang nga kita nasipyat, apan mao kini ang magabalik-balik kanato. Ug tungod ni ana na ang atong pagkamuratag lausi, murata og dili ganahan gayud sa bulaton kay nakahimo kitag kasalanan, kalapasan og mismo ang Dios masuko usab sa mga tawo nga magpabilin diha sa pagkamakasasala o sa pagpadayon silang mga sala nga unta sila gilimpyuhan man. Sama sa kainahan nga human iyang labang kini nga puti nga uniform sa iyang anak, human iyang isulob, dili siya mag-amping moadto didto, magaligid-ligid sa lapok, magahimog mga unsa pang klase ng mga dula, kay lagi wala man siya pagbaton, paghunahuna nga kini gihaguan sa iyang inahan sa paglaba, sa pagplantsa ug uban pa. Ang Dios usab nagahatag sa iyang kaugalingon alang sa pagpakamatay sa atong mga kasalanan. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo, mo nang atong nakita ang iyang dakong gugma, bisan pa ang amahan tungod sa iyang dakong gugma mipadala sa maong nga anak dinhi. Ug kana dako na kaayo nga pabor sa tanan nga mga katawhan nga nakita niining Dios nga may gugmaon nga mo'y naghatag kanato niining kahigayunan nga kita mahaduol sa Dios, magasunod kaniya, magahimaya kaniya. O mga kahigalaan, mao kini ang dako usab nga prueba nga magtudlo unta kanato nga dili na kita mobalik pa sa kanhiay nato mga kasalanan. O mao kana nga constant struggle nato. Mao kana ang permanente nato nga ginaatubang. Ang dako nga kababagan tungod kay anaa diha ang ato nga sala nga naa likay kanato sa pagduol diha sa Dios, o tungod niya na usab
wala na kitay gugma o gana sa pagduol, paghigugma sa Dios, pagbasa sa iyang pulong bisan pa sa pagampo. Tungod sa sala, tungod sa nabuhat nga mga kasaypanan, tungod sa mga sala nga ato nga nakit-an, gibalik-balik naman ni nako, Lord. Kapila na ako ni gipangayo ag pasaylo kanimo panaga padayon gyapon ako, makabuhat gid ako ni ini, dili gid nako malikayan na ang atong pagampo nga Lord, tabangi ako, giyahi ako, tudloy ako, ug mao ka nang ato nga paninguha tungod kay dili kita gusto makahimo o kasubo sa ato nga Dios. Dako kayong iyang gugma kanato, ato lang kini dapat pagabalusan og gugma, dili kasuko, dili pagbagutbot, dili paghimo sa pamaagi nga masanta ang buluhaton sa Dios. Ug mao kini ang ato nga mga pagtinguha sa pagpuyo. Ug mao kanang gibasa nato kaganina dinhi kung ato tan-awon kay ang gugma ni Kristo nagapugong kanamo tungod kay kami sa ingon naghukom nga kon ang usa namatay alang sa tanan ang tanan mga patay na. Kung si Ginoong Jesucristo Dios mao ang namatay para sa tanan, ana usab ang tanan ana sa ilang kamatayon apan ng pagkabuhi tungod kay siya usab nabuhi pag-usab. O nga siya namatay alang sa tanan aron sila nga buhi kinahanglan nga sukad karon dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon apan ang alang kaniya nga namatay alang kanila og nabuhi pag-usab. Ang pagbuhi pag-usab ni Ginoong Jesucristo. Morning emphasis on niya nato sa ikatulong punto tungod sa iyang resurrection, tungod sa iyang pagkinabuhi nga siya nabuhi pag-usab gikan sa mga patay, anaa kita ni ining saad nga si bisan kinsa nga nagatuo nagasalig diha kang Ginoong Jesucristo aduna usab sila kasiguruhan nga sila magauban sa gingharian sa Dios o kana ilang matuman tungod kay ang Dios ang nag-ordain niini, nagadiktar niini alang sa iyang kamayaan o kadayganan. Umao ni ang ato nga pagtinguha nga kita magapadayon sa pagsunod sa Dios. Tungod sa iyang dakong gugma, kita na compel, diha na tulod kita nga dapat ato siyang paghigugmaon. Pandili kini usa ka pinugos nga gugma or else dili na kana gugma. Ang ato nga pagsunod niini tungod kay kita tinuod nga nahigugma gayud kaniya. Og dako na bahin sa paghigugma niya dinhi kanato ang ato nga na-eksperyensya. Ug mao kini ang dapat nato nga pagatagaan sa pagpasalamat. Ang Dios mismo nga maoy nagdala kanato, naghatag kanato sa kinabuhi bisan pa sa pagkahibalo pagkaila sa kang Ginoong Hesus Kristo. Ug mao kanang ato nga nakit-an o makit-an diha sa katuyuan sa Dios. Ikatulo diha nga ato nga makita usab naa dinhi sa Colossians. O dinhi sa Colossians chapter 2, Colossians 2, naa dinhi ang usa na usab ka sulat ni Pablo nga nagahisgot sa pagka-importante sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo nga mo'y mag-remind ka nato nga dapat naa na kita sa kinabuhi nga dili na mag-engage sa mga kalibutanon pa nga daghan nga mga gusto. Nga naa diha ang pagpanglimbong, naa diha ang pagpamakak, naa diha ang paghimo og mga butang nga dili gayod sibo sa ato nga prinsipyo o labi na gikan sa pulong sa Dios. Og dinhi sa kapitulo 2 sa Colossians atong pagbasahon din ni 2:20 ato sa 3:4 mingon siya tungod niini kun kamo patay na uban ni Kristo gikan sa mga unang lagda sa kalibutan ngano nga daw sa magakinabuhi diha sa kalibutan kamo nailalom ngadto sa mga ordinansa. Ayaw paghikap, ayaw pagtilaw, ayaw paggunit, nga ang tanan mga hanaw uban sa paggamit, subay sa kasuguan o mga pagtulunan sa mga tao. Nga ang maong mga butang sa pagkatinuod adunay usa ka pagpakita sa kaalam diha sa kinabubuton nga pagsimba o pagpaubos
o napasagad sa lawas dili diha sa bisan unsa nga pasidungog ngadto sa pagtagbaw sa unod. O kini giklaro dinhi ni Pablo nga ang magpahinumdom kanato sa atong pagsunod kang Ginoong Hesukristo sa ato nga pagkinabuhi nga balaan, dili aron kita maluwas, dili aron kita pagatagaag point marks o kini nga mga marks mao'y maghatag kanato og solusyon diin kita makasulod gayud sa gingharian sa Dios. Walay si bisan usa nga puntos ang ato nga maklaim. Walay si bisan usa nga puntos ang ato nga maghamit sa pagpakita sa Dios nga kita luwas na. Apan ang ebidensya niana mao ang pagkinabuhi nga balaanon. O mingon pagani dinhi sa Colossians chapter 2 o chapter 3 akong pagbasahon, o mao kini ang iya na pagpadayon sa unsa nga argumento ang naa sa iya. Ingon siya, nankon kamo na banhaw na uban ni Kristo, pangita kadtong mga butang nga niya sa itaas o atoa sa itaas, diin si Kristo nagalingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Itumong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. Tungod kay kamo patay na o ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Sa diha nga si Kristo kinsa mao ang atong kinabuhi mo pakita kamo usab kan unya makita uban kaniya diha sa himaya. Dalay ko ng Dios gyud niini nga mga pulong nga iyang gipakita kanato karon ug mao ni magahatag kanato og dugang pagkadasig sa pagpuyo sa kinabuhing balaanon tungod kay kita anay kasiguruhan sa pagkabanhaw. Kung naa kita diha kang Kristo, anaa kitay paglaom sa pagkabanhaw, dili na nato ipatuna ang atong kaugalingon diha sa kasalanan. Dili na nato ipasaom didto sa mga kahugawan ng atong mga kinabuhi tungod kay kita giluwas na niya diha sa kamatayon sa iyang bugtong anak ni Ginoong Hesus Kristo. O kana nga bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo mao lamang ang atong manluluwas, walay lain. O sa sunod nato nga alawiton nga mao'y magtak-op sa ato o humani ini aduna kitay kadyot nga mga paghisgot-hisgot o pag-summarize niining ato nga topiko karon. Ang ato nga pag-aawit, ato nga pagapaminahon nga awit for all the saints. For all the saints. For all the saints who from their neighbors rest, moody by faith before the world confess. Thy name, O Jesus, we forever bless. Alleluia. Alleluia. The host their rock, their fortress and their might, the Lord their captain in the well-fought fight, and though in darkness share their one true light. Alleluia. Alleluia. O blessed communion, fellowship divine, we feebly struggle, they in glory shine, yet all are one in thee, for all are thine. Alleluia. Alleluia. Oh, may thy soul
warfare long, steals on the air the distant triumph song, and hearts are brave again and arms are strong. Alleluia, Alleluia. From earth's wide bounds, from ocean's farthest coast, through gates of pearl streams in the countless host, singing to Father, Son, and Holy Ghost. Alleluia, Alleluia. Ang pulong sa Dios o ato nga tagaan og summary ang ato nga naisgutan karon, ang longing, ang gusto, ang katuyuan ni Ginoong Jesucristo sa pag-ani nga kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Walay lain, mao ka ng paghugas kanato. O ka nga paghugas dili lamang gibuhat sa barang espiritu diha sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagtuo nato kang Ginoong Jesucristo kana nahimong tinuod o nahimong kamatuoran pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Tungod sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, siya naghatag kanato og pagpasaylo sa itong mga kasalanan. O mao bitaw nga diha sa gusto sa Ginoo kanato ang iyang paghatag kanato sa dasig mao ang pagkinabuhi nga balaanon. Wala kita niya himuang nga mga tao nga mupadayon paghihapon sa sala. Adunay kabag-uhan. Busa gani diha sa ato nga nabasa sa Roma 6, atong naibaw-an nga si Ginoong Jesucristo mismo pinaagi sa pagsulat ni Pablo, nagpakita nga kita mga iya na sa Dios tungod kay kita mga nagtuo na kaniya. Apan diha usab sa pagtuo, usab ang pag-uban ni ini nga kita iya gitagaan o pagkalimpyo. O kanang pagkalimpyo mauntang atong imintenar nga sa pagkinabuhi nga makahimaya makadaig kaniya. Gawas pa siya nagahatag kanato sa iyang dakong gugma, the love of Christ. Nga iya kita nga gipadayunan sa pagpadalangin, sa pag-provide sa tanan natong panginahanglanon, iya kita nga gipreservar tungod kay siya Dios nga nakakita nga ang iya nga mga kaanakan ni luwas magkinahanglan usab og panahon nga kita maghimo sa mga buluhaton nga makahimaya kaniya. O walay lain nga makahatag kanato kusog kabaskog mao man ang balang espiritu pugapan naa diha ang atong pagkahibalo nga ang iyang dakong gugma mao ang nagtawag niini nga balang espiritu aron kita magpadayon diha sa buluhaton nga iya gi-assign kanato. O mao kanang ato nga makit-an unta no sa atong paglakaw nga balaan, sa atong pagkabalaanon nga kinabuhi kita magahinumdom nga gipakamatyan na kita ni Ginoong Jesucristo. Iya na kitang gipasaylo og sa iya nga pagpasaylo kanato magalakaw unta kita nga mga pinasaylo nga naa diha ang atong pagkahibalo nga kita iya lamang nahitabo kini tungod kang Ginoong Jesucristo nga mo'y naghatag sa iyang kagulingon para sa ato nga kaluwasan. Og naa dihang ikatulo, labaw na sa tanan nga magdasig kanato gayud nga magkinabuhi nga balaanon tungod kay ana ang nakitay kinabuhi nga walay katapusan. Ana na ang promise of eternal life. O kana nga kinabuhi nga hangtod sa hangtod na magauban kang Ginoong Jesucristo, dili na kana kinabuhi sa pagbalik dito sa sala, dili kana kinabuhi sa paghatag na usab kanato sa mga tentasyon o kasalaanan, kundi dili usa kini kinabuhi nga magalimpyo kanato, magahugas kanato, magatultol kanato sa ato nga dalanon aron kita magahimaya og samot sa ato nga Dios. O kana usa ka dako kayo nga pabor diha sa ato nga mga paghimo sa uban pa nga mga programa o mga buluhaton diha sa Dios nga magadasig kanato sa paghinumdom nga kita iya nga mga niluwas.
Ug mao kana nga atong pag-ampo sab nga kita mahimong instrumento sa pagdala sa uban nganhi sa ato nga mga simbahanan aron kita mahimo nga magmabungahon, mahimo nga maghimong suga sa mga katawhan tungod kay ang Dios ana nag-uban kanato, siya mo naghatag kanato ni nangakaputli o kita iyang itagaan o kahigayunan nga makasunod kaniya, makabaton sa kinabuhi nga way katapusan. O mingon si Pablo, kung kita padulong man gyud sa taas, naman dito ang atong ang gingarian sa Dios nga mo atong pagasundon, dili nato langan-langanon pa kita maandam sa pagsunod nini. Dili na ato la pangitaan pagpaagi nga dili kini mapatuman kun dili ato nga himuan gayud sa tanan nato nga mahimo lig-uno nato atong kaugalingon aron kita makabaton og kinabuhi nga magahatag gayod sa Dios sa kahimayan ug kadaygan. O kini nga buluhaton maadi ang pag-ampo, naadi ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, naadi ang pag-share nini aron kita sa kadugayan maglig-on na gyud o paggamiton kita sa Dios diha sa buluhaton niya. O mao kining atong pag-ampo sa tanan. O nanghinaut ako nga ang pagkabalaanon nga kinabuhi mong importante. Kay dili kita makahimo sa mga buluhaton sa Dios kung ang atong kinabuhi dili balaan. Dili kita mga plastic nga mga tao nga nagpakaroon ingnon nga naa diha nagahimo sa buluhaton sa simbahan apan ana ang sala diha nagaut-ut kanato, nagahatag kanato og kababagan nga maoy hinungdan nga ang ato nga makinabuhi ana sa kagubot, ana sa kahugaw, ana sa daghan nga mga confusion. Busa mao kining ato nga gitingwa karon ug nanghinaut ko nga sa sunod nga semana ato padayonon na kini nga mga buluhaton na usab og ato nga tagahan o pagtagad nga kini nga mga butang mao gayud ang maghahatag og kinabuhi nga walay katapusan diha kang Ginoong Kristo lamang sa atong pagtuo pag-ila kaniya dili sa mga butang sa kalibutan kundi iya lamang kabubuton sa Dios. Busa karon nga hapon ato kini nga ibalik sa Ginoo ang ato nga pagpasalamat o pagdaig kaniya. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kapunon nga kami imong gitagaan ining kahigayunan na usab sa pagtuon sa imong pulong. Nagampo kami nga ikaw unta Ginoo ang maghatag kanamo og dugang pa nga gugma, grasya, kusog, kalipay bisan pa sa pagkahibalo nga ikaw Dios nga labing gamhanan nga nagahatag na kanamo sa imo nga daghan na kaayo nga mga pagpanalangin. Nag-ampo kami nga ikaw Ginoo magabuo sab kanila sa imo nga mga panalangin. Busa Ginoo na kami karon nagapadayon sa pagsunod kanimo, naghimaya kanimo, nagadayeg kanimo. Ug amo nga gibalik kanimo kining tanan, among ginapasalamatan, amo nga ginatagaan sa pasidungog o pagtahod ang imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo among mangluluwas o Ginoo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong, ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Jesucristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitulo